Ubay-ubay na nga mga vehicular accidents ang natala sa Sitio Kabaloy, Barangay Pajac, Lapu-Lapu City. Ang gitumbok nga hinungdan ang wa matiwas nga drainage project sa dapit. Ani ang report. Kay may tindahan si Rosindo Pañares ug may pipila ka mga insidente sa kawat sa ilang dapit, hinungdan nga nagmuntar sila og CCTV. Ug kay nagbarog ang ilang tindahan at bang sa wa matiwas nga rehabilitation and drainage project, nakuhaan usab sa ilang CCTV ang ubay-ubay nga mga disgrasya sa dapit nga naglambigit sa mga motorsiklo. Sama na lang niining usa ka motorsiklo nga kusog nga nagpadagan ug nalamba. Apan dili tanang nadisgrasya, naglambigit sa mga motorsiklo nga kusog nga nagpadagan. May usa-usab ka motorsiklo nga hinay lang nga milabay sa dapit apan nalamba gihapon. Lakip na kining babay ug lalaki nga luwan sa motorsiklo ug hinay lang nga mipadagan kay nagsunod sa usa ka tricycle apan nalamba usab. Matod ni Rosindo, may pipila na ka mga aksidente sa dapit ang wa makuha og video kay niadtung higayuna wa pa sila makabutang og CCTV. Pagsugod at butang mga tulo kabok. Tulo kabok dayon. Tung pilit nga sa tural ng usa. Maura to ang nakita nga kuat sa una daghan nga kuanda. Matod sa mga residente, gikalipay nila nga may nasugda na nga drainage project sa ilang sitio nga unta makatabang sa suliran nila sa pagbaha. Apan lagi, wa kini matiwas ilabi na sa lupa nga dapit nga sagad bahaan kun mokusog ang bunok sa uwan. Gisubay sa RTV Balitang Bisdak ang gireklamong lugar ug dayag ang wa mapatag nga kalsada diin naputol ang drainage project. Ang wa matiwas nga proyekto daw nahimong libaungon nga agianan. Ang among hangyo unta kun dili man ni madiretso ining drainage namo diri, butangan man lang unta diri og simento ba or asfalto na diha nga ma-flee ng among area diri sa atubangan sa tindahan ni Rosindo. Matod ni Engineer Jonathan Gambi sa buhatan ni Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Cindy King Chan, ang proyekto iya sa DPWH ubos sa pondo sa kongresista. Ang Phase 1 sa road rehabilitation with drainage system nagsukad sa Iskina Pajac sa Fuentes Road paingon sa Iskina Agos. Gisugdan kini niadtong 2023 ug may gahin nga 100 million pesos. Samtang 25 million pesos ang gahin sa Phase 2 niini apan nakuwang ang budget, hinungdan nga wa kini matiwas. Ang pagtrabaho na is from crossing padulong sa tunga, then from sa Picas Food crossing padulong sa tunga, tapos nabutangan og Phase 2 siya. Moto na short siya kay nakulang sa budget. So wakabot so karon ang buhaton doon sa kuan sa LGU is ang LGU na mo shoulder ana masumpay na siya. Dugang ni Engineer Gambi, gipabutangan man usab nila og signage nga slow down ang naputol nga dapit sa proyekto aron pag-alerto sa mga motorista nga mominor. Samtang sa phone interview, gipasabot usab ni Pajac Barangay Captain Bonifacio Umpad nga naistorya na niya sila si Engineer Gambi ug ang City Engineer kinsa parehong mipasalig nga matrabaho ang dapit karong tuiga. This year mo manunga ko maka-purchase sa bugog asfalto. Temporarily, no? Kaya kana ma'am, mo budget na gid ang atong Lapu-Lapu City Engineering Office nga ila din ang trabaho ko this year. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.